Mayong adlaw o pagpanood ni ining video mga kaigsoonan. Kining akong video clips na ako pong pagabuhaton karon nga taknaa. Kini usa kadako nga reaction alang sa pagtuis sa mga daghang mga katawhan karon sa kalibutan, ilabi na sa simbahan nga gidapigan ni Brother Eusebio Catarinin o sa iyang mga kaubanan. Nagsulti kaya sila mga igsoon na ang Sabado alang lang sa mga Hudyo o dili apil ang mga hintil. Pag-iingon ako nga Hudyo, kini mauni mga taong Israelites nga nagpuyo sa Israel. So matod nila ang napulo kasugo, particular ang Sabat na mabasa nato sa Exodus chapter 20 verses 8 to 11. Naglangkob lang kini sa mga Hudiyo. O pagbasaho nato ang Exodus chapter 20 verses 8 to 11, ang musunod lang ni ini mga Hudiyo, kay matud pa nila ang gitagaan lang daw ni ini mga Israelita. Unya walay labot din hi mga igsoon, matud pa nila sa ilang pagtuo ang mga hintil. Paggi sulti nato nga hintil, kini siya mga tawo nga dili Hudyo, kalabot na dina ang mga Pilipino, Amerikano, Inchik ug lain-lain pa nga mga kapulungan sa mga katawhan sa tibuok kalimutan. So walay appeal sa pag observe sa adlawng Sabado ang mga Pilipino. O sultihon na nato mga Kristuhanon, mga Kristiyano, kay para lang kini sa mga Hudiyo. Karon muhatag kog teksto igsuon, kay base makugang baya ning atong makaisunan kay ang ilang pagtuo pagka ang sugo sulti alang sa mga Israelita, dili na kini dapat tumanon sa mga Kristuhanon. Usa ka teksto nga akong buot i-share ninyo mga igsuon, makit-an kini sa Lucas 4:22. Kung doon na mo yung mga Biblia, ablihin ninyo ang inyong mga Biblia palihog sa Lucas 4:22. Mao kini ang atong mabasa. Ang sulti sa Biblia mao kini. Ug ang tanan na nagsultig maayo, 4:22 sa Juan 4:22. Kamali ko. Okay. Juan 4:22. Kamu nagasimba sa wala ninyo hiilhi. Kami nagasimba sa among nailhan. Kay ang kaluwasan nagagikan man sa mga Hudiyo. Tublion ako pagsulti ang teksto nga akong gibasa karon. Matod pa sa Biblia sa Juan 4:22, kamu nagasimba sa wala ninyo hiilhi. Kami nagasimba sa among nailhan, kay ang kaluwasan nagagikan man sa mga Hudiyo. So, kung ang tumong o ang argumento sa Church of Christ na simbahan nga miyembro si Brother Eusebio Catarinin, kung ang iyang argumento tungod kay gisulti man kini sa mga Israelita, wala na ilabot ang mga Kristuanon, wala na ilabot katong dili Hudiyo, katong dili Israelita. Unsaong ka niniya pag-reconcile kining John chapter 4 verse 22 nga ang kaluwasan nagagikan sa mga Hudiyo. So buot sabton, kung atong sundon ang iyang argumento nga kung gihatag sa Ginoo ang mga pulong alang sa Israel, nya wala na ilabot ang mga Kristuanon, wala na ilabot ang mga Pilipino, wala na ilabot ang mga Amerikano, asa ka niyagikan kanang iyang gidawat nga kaluwasan gikan sa Dios? Kay kana bayang kaluwasan na nga gikan sa Dios, una na nga gituga sa Dios ngadto sa mga Hudiyo. Ngano ka siya nga nangarap pa man siyang maluwas kon kini diaing kaluwasan nga gituga kanato karon, gihatag kanato karon sa mga sa Dios nga gikan sa mga Hudiyo? Kung gikan din sa mga Hudiyo, ngano ka nga siya
nakiguban man, nakiglambigit man din sa dakong kaluwasan na gihatag sa Ginoo na to, no? Usa ka na karason. Pangaduha, igsuon. Abi ninyo igsuon ko, dunay mabasa ta sa Isaiah 56:6, no? Sa Old Testament na punta. Isaiah 56:6. Matod pa sa Biblia igsuon, mao kini ang atong mabasa sa pinulungan nga Bisaya. Isaiah 56:6. Ingon man usab ang mga dumuloong nga nakigtipon sa ilang kaugalingon kang Jehova, aron sa pag-alagad kaniya ug aron sa paghigugma sa ngalan ni Jehova. Aron mahimo nga iyang mga alagad ang tagsa-tagsa nga nagabantay sa adlaw nga igpapahulay gikan sa pagpanamastamas niini ug nagapadayon sa hugot gayud sa akong tugon. Ingon niya, subli una to pagbasa basi aron basi duna pay misunderstanding sa inyong pagpamati niini. Ingon man usab ang mga dumuluong, mga foreigners, mga dili Hudyo, mga dili Israelita, dili kabahin sa pinulungan sa Israel, dili kabahin sa lahi ni Israel. Kini mga dumuluong nga nakigtipon sa ilang kaugalingon kang Jehova, dumuluong nakigtipon sa katilingban sa mga alagad, aron mahimo nga iyang mga alagad ang tagsa-tagsa nga nagabantay sa adlong ipapahulay. So, sa Old Testament di ay expected, o atong mabasa sa Old Testament, nga dunay expectation ang Dios nato nga nasa langit nga mao si Jehova. Nga, unsa igsoon? Mga dumuluong, mahimo po di ay niya nga iyang mga alagad. Tagsa-tagsa magabantay sa adlaw nga ipapahulay. Unya, asa ka ni kuwa ang argumento ni Brother Eusebio Catarinin nga nung makasulti man siya nga kining adlong igpapahulay alang lang kini sa mga Hudyo o dili alang sa mga Kristuhanon. Igsuon, ako kang pasabton, lalo na karon sa igsuon na to, o kinsa ka man igsuon nga naga-view ni ini nga video. Di po ba dunay usa ka napulo kasugo nga atong mabasa sa Exodus chapter 20:1-17. Di po ba mabasa nato na? Tinuod na igsuon nga ang unang gisultihan ni ana si kinsa? Ang katilingban sa Israel. Gihatag gituga na nila kay sila pa man ang gipili una sa Ginoo nga iyang nasun sa katilingban ni anang panahuna, apan dili nagpasabot ang Ginoo nga sila-sila ra ang musunod ni ana. Kundili kining Israel mao kining magadalas kamaturan ngadto sa tibuok katilingban sa kalibutan. Mao na expectation sa Ginoo. Halimbawa, kung sundo nato ang argumento ni Brother Eusebio Catarinin nga dili ka magbaton og laing Dios, unang sugo atubangan ko, unang sugo. King sunod siya ni ini, sigurado ko wala siya laing Dios nga gibatonan. Sunod siya ni ini sa unang sugo. Pangaduhang sugo, dili ka magsimba sa mga Diyos-Diyosan o mga ribulto. Hingsunod po siya ni ini. Kami po, sunod po ni ini. Pangatulong sugo, ayaw pagpanamastamasi. Ibig sabihin, do not use the name of God in vain. Sa walay kabuluhan, ayaw gamita ang pangalan sa Diyos. Sa atong sinultian nga Bisaya, ayaw pagpasibad-i ang ngalan sa Diyos. Hingsunod po siya ni ini. Pang-ikapupat ka sugo, hinumdumi ang adlawng igpapahulay aron sa pagbalaan ni ini. Diri na siya misimang, burag kontra gusto na nini iya hadri kay para lang kunonis mga Hudyo. Ikalimang sugo, igalang nimo imong amahan. Ikaunom, ikapito, ikawalo, ikasiyam, ikanapulo. Hingsunod siya ni ana. Iksuon pangutan-on ta ka. Nagkamali ba ang Ginoo sa pagbutang sa ikaupat kasugo, diha sa katilingban sa napulo kasugo? Nagkabali ba ang Ginoo? Nag-ingon ba Ginoo, ay, para lang man di ay ni sa mga Israelita, di man di ni para sa tanang katauhan nga nagabasa ni ining pulunga? Nagkamali ba ang Ginoo, igsuon ni ana? Pwede ba igsuon nga manihimong napulo kasugo, kung siyam na lang ang imong sundon nga wala na ikaupat? Maunay akong pangutana ni mo igsuon karon.
Kung manood ka man karon, Brother Eusebio, hinautuntay mo ng hinumduman. Ayaw pagtuisa ang pulong sa Ginoo. Kung mahimo, kung mualagad ka sa Ginoo, kung magpadayon ka sa imong pagpangalagad niya ng imong dako kaayong mali nga doktrina nga imo karong gibarugan, padayon sa imong pagpangwali, bahala ang Ginoo nimo. Ayaw na, ayaw gyud pag sinutil-sutil o pag apil-apil sa among mga post sa Facebook. Kay kung mo apil gani ka, wala gyud nimo masayri nga kami sa modipensa sa kamatuoran nga gitugas sa Dios namo ingon nga Seventh Day Adventist. Dili gyud mi mo dili gyud mi nimo mo molikay, dili pud mi sa imo makugang, dili pud mi mahadlok nimo. Kay ang Biblia manatili gyud ning kamatuoran igsuon niya, kining kamatuoran iwali gyud dinamo hangtod nga gyud kami mamatay, hangtod nga moabot ng Ginoo. Mao na imong sabton igsuon. So, kung pagpadayong ka sa imong pagtuis sa balaang kasulatan, padayon sa imong laraw igsuon. Ayaw gyud pag sulod-sulod sa among mga post nga kun do na may mga videos musulat ka dayon dito og sama ni Judas nga sama ka sa usa ka dako nga pangpahisalaag sa dagang katawan. Ayaw gyud. Kay kun kami gani makasugod sa pagdepensa sa kamaturan sa Biblia, sa gunsunon gud namo ng imong mga videos nga imong ginapo sa imong Facebook account, magka kini usapan ni nato nga inigsuon lang igsuon. Gusto nako nga magiging clear kini nimo, apan kun ugaling magpadayon ka, no problem, because we are ready to face you wherever you are and whatever doctrine do you have. Kay ang doktrina sa Biblia di gid mabalik. So ngadto na ta igsuon kining mahitungod sa sugo about sa Sabat. Kay ang ingon kaya niya, wala kuno magsimba si Kristo sa simbahan kay sa Lucas 4:16 si Kristo miadto sa sinaguga. Igsuon ko unsa man day kalaian sa sinaguga o simbahan. Ang kalahian lang ni ana igsuon termino ngano? Ang sinaguga mauna gitawag worship center sa Jewish faith. Ang simbahan mauna ang simbahan sa mga Christians. So ang pagkalahi lang ni ana katong mga tao nga naasulod sa balay alampuanan, Christians o Jewish. Ang Jewish ang tawag sa ilang balay alampuanan sinagog. Sa Christians ang tawag sa ilang balay alampuanan church. Pero the same lang na igsuon nga balay alampuanan. Wala ka ba rin na makugang? So, nakaibulong yan eh. Bisan grade 1, igsuon. Makaibulong yun nga ang sinagog o ang church is the same building as a house of worship for the one living God. Okay? Nagkaunawaan tayo niya na. So, igsuon ko. Atong tanawon ang Lucas 4:16. Nagsulti ka nga wala magsimba si Kristo. Imagine na nimo igsuon. Kung musulti ka ni ana nga grabe yung pagkaklaruha sa Lucas 4:16. Pasahon natin igsuna sa Biblia. Ang sabi ingon sa Biblia, mao kini. Og siya miabot sa Nazareth, diin didto siya magtubo og sumala sa iyang nabatasan. Siya misulod sa sinaguga sa adlaw nga igpapahulay. Batasan ni Kristo nga sa adlaw igpapahulay, musulod jud siya sa sinaguga. Ug kung moingong kaigsuon nga ikaw Kristohanon, unya musulti ka, mulito ka sa daghang katawhan, pinag-agi sa nagkanilaing mga ahensya sa pagpanudlo o sa pagpangwali, moingon ka nga si Kristo. Wala musunod sa pagsimba sa Dios sa adlaw igpapahulay. Wala kong magsulti nga siya misimba kay siya gani nanudlo, di po ba? Siya gani ang Dios nga nahimong tao. Busa, ako lang point din he. Si Kristo, batasan niya sa iyang pagkatawhanon, musulod yun sa sinaguga sa termino. Kay siyempre, tuwa sa Jerusalem, ang tawag sa ila dito, sinaguga. Pero sa ato pa, simbahan sa mga Kristuanon. Wala ni pagkalahig suon, no? So, ugali na ni Kristo. Unya, kung ikaw usa ka Kristuhanon,
manununod ni Kristo. Kung ikaw naghigugma kang Kristo, niya gusto ni mo nga daigon si Kristo pinagi sa imong buhat o sa imong kinatibukan sa imong una-una. Nga nung dili mang kamusunod sa batasan ni Kristo, nga ang batasan ni Kristo, saan lang ipapahulay, musunod yun siya sa sinaguga, sa termino sa Jewish faith o sa simbahan, sa termino sa Christian faith, kay Kristiyano man ka. Okay? Okay. So karon igsuon mo ingon ka para lang sa mga Israelita. Naunsa man nimo pagsulti nga para lang sa mga Israelita? Hinala permanente nimong isipon igsuon sa Mateo 24:20. Mateo kapitulo 24 bersikulo 20. Ang ingon sa Biblia mao kini. 24:20. Pag-ampo kamo nga unta ang inyong pagpangagiw, dili mahiatol sa tingtugnaw o sa adlaw igpapahulay. Unya kung musunod ka sa argumento sa uban na gilapas na ni Kristo, ang adlaw igpapahulay. Tima ni igsuon, bago si Kristo misaka ngadto sa langit. Bago siya misaka ngadto sa langit. Ang iyang expectation, ang iyang counsel sa iyang mga alagad, nga kun sila mangagiw, kaya iya namang giprophesy nga kining Jerusalem sa kupuni sa mga kalaban, mga Roman Empire, 40 years after nga iya ning gisulti. Okay? So, ingon niya, pag-ampo kamo, nga kun kamo mangagiw, dili mahiatul sa tingtugnaw o sa adlaw ipapahulay. Sa ato paigsuon, gi-expect niya nga bisan mawala na siya, 40 years after nga iyaning isulte, gi-expect niya nga magtuman ang iyang mga manununod, ang iyang mga alagad sa pagbantay sa adlaw ipapahulay. Okay? Nasabtan nimo sa panahon pa na ni Kristo, ngadto ta igsuon sa wala na si Kristo. Okay, wala na si Kristo. Siya na namatay, nabanhaw og mikayab ngadto sa langit. Miuli sa langit. Unsa man nahitabo karon sa mga alagad? Ingon ninyo ang napulo ka sugo. Wala na na, gipako na na, gilansang na na sa krus, kauban nga gilansang si Kristo sa krus, sa iyang kamatayon dito sa krus, Kalbaryo. Pero kung gilansang na niya, sa krus ang napulo kasugo, sa ato pa, dapat dili na sundon sa mga apostoles. Inig kamatay niya, inig kabanhaw, o inig sakan niya sa langit. Sa ato pa, ang mabilin nga mga apostoles, kung gilansang na sa krus ang napulo kasugo, kalabot ang adlaw ipapahulay, sa ato pa, dili na dapat sundon sa mga apostoles. Pero baliktad igsuon. Abi ninyo, ugali ni Pablo mga igsuon, nga musulod yun siya sa mga sinaguga, aron sa pagbantay sa adlaw ipapahulay. Basaho nato ang buhat. Ang buhat, nag-ingon, maukini ang gisulti igsuon sa buhat 13:14. Ang Biblia nagsulti. Ug unya si Pablo ug ang iyang mga kauban migikan sa Papos sakay sa sakayan ug midungko sila sa Perge sa kayutaan sa Pamphylia ug didto sa Jerusalem didto si Juan mibiya kanila ug mipauli sa Jerusalem. Apan sila mibaktas nag-ingon siya gikan sa Perge ug miabot sa Antioquia sa kayutaan sa Pisidia. Og sa pagkaadlaw nga igpapahulay, sila misulod sa sinaguga og naglingkod. Naglingkod sila sa adlaw nga igpapahulay. Dili lang na igsuon. Abi ninyo igsuon sa 42 mga bersikulo 42 og 44. Mao kini ang atong mabasa. 42 og 44. Og sa pagpanggula nila ni Pablo og ni Bernabe, ang mga tao mihangyo kanila na kining mga butanga ikausab unta pagsugilon kanila sa sunod nga adlaw nga igpapahulay. So pagkapon, pagluwas nila sa sinaguga, inguning mga tao, kauban ni mga hintil igsuon, iti man ini, dili ni tanan Hudiyo, kauban ng mga hintil, nagsulti sila, pwede ba nimo ni sultihon, usbo nimo sa pagsulti, sa sunod adlaw igpapahulay.
unya pagkasunod adlaw ipapahulay. Unsay na itabo? 44 og sa pagkasunod nga adlaw nga ipapahulay. Hapit ang tanang na nagkapuyo sa syudad. Nagtuo ko nga katong nagpuyo sa syudad dili tanan Israelita. Nagtuo ko igsuon nga katong nagpuyo sa syudad doon na dito'y mga dili Israelita. Ingon niya, halos tanang nagpuyo sa syudad, nagkatigom sa pagpatalinghog sa pulong sa Diyos. Adlaw igpapahulay. Timani na igsuon, abinin mo igsuon ko. Kung wala gani sinaguga nga makit-an ang mga apostolis sa ilang laraw, sa ilang pag-ibanghelyo, sa ilang evangelistic, you know, sa ilang evangelistic travel. Kung wala gani sila makit ang sinaguga o simbahan sa mga Kristiyano, asa sila padulong? Tanawa ni Igsuon ang Buhat 16, versikulo 13. Nagsulti ang Biblia ni ini. Ingon sa Biblia, maukini. Ug sa pagkaadlaw nga igpapakulay, nangadto kami gawas sa pultahan sa syudad, sa Daplin sa Suba, diin sa among pagunahuna, dito'y dapit nga ampuanan. Ug nang lingkod kami, ug nakigsulti sa mga babae nga nagkatigom dito. Ayaw himo ang argumento, Brad Eusebio Katarinen, nga ang gingadtuan ni Pablo, sinaguga. Aron himuon nimong rason nga sinaguga para sa Israel to. Imagine nimo igsuon, wala sila muadto sa sinaguga ni ining panahuna. Kung wala sila makitan nga sinaguga, miadto sila dapling sa Suba. Unya karon igsuon, gamita daw ni aron himuon nimong ebidensya. Aron sa imong pagsulti, imong iwali na kini alang sa bansa sa Israel lamang. Diman eh? Wala gani sila'y makit-an nga simbahan. Mungadto sila, basta adlong ipapahulay sa Daplin sa Suba. Mauna, ilang pagrespeto sa pagkabalaan ni anang adlong ipapahulay samtang sila nag-aalagad sa tibuok kalibutan ni anang panahuna mga Isu. Okay? So hinaut unta igsuon nga imo kining masabtan. Dunay usa ka teksto sa Biblia igsuon nga na misunderstood sa kadaghanan nga gisulti ni John the Revelator sa Apokalipsis kapitulo 1 versikulo 10 nga nag-ingon, "I was in the spirit on the Lord's day." Basahon nato igsuon. Na misunderstood ni sa kadaghanan. Nagtuo kaya sila na ang Lord's Day mauto ang Day of Resurrection. O nagtuo sila na dili ni Sabado, kundili Domingo. Kay nag-ingon manggod si Juan, si John the Revelator, si Juan Revelador, sa Apokalipsis 1:10, mabasa gud igsuong ko, dinhe atong basahon ang Biblia pa aron klaro sa atong tigpaminaw o sa atong tigpanood. Ingon dinhe, "Sa adlaw sa Ginoo, diha ako sa Espiritu. Ugikan sa akong luyo, nadungog ko ang usa ka makusog na tingog, nga daw trumpeta." Misunderstood text ni sa kadaghanan karon. Kay nagtuo sila kini Sunday, kay mituo sila sa impression na ang Lord's Day mao ang Resurrection Day ni Jesus Christ. Human siya mamatay. Sadya ang gilubong, very early in the morning Sunday, nabanaw siya. Nagtuong kadaghanan nga Sunday mao ang Lord's Day. Pero timan iigsuon ko, timan iigsuon nga sa Biblia igsuon ko, dugdaghang kaayong mabasa, halimbawa sa Exodus 20 versikulo 10, balik ta sa Old Testament. Sa Exodus chapter 20 verse 10, nag-ingon ang Biblia igsuon, di yun ni mo malalis. Ingon din he, "Apan ang adlaw nga ikapito, maoy usa ka adlaw nga igpapahulay, alang kang Jehova nga imong Dios." So ang adlaw ikapito nga maong adlaw igpapahulay, mauna ang Lord's Day, mauna ang adlaw ipapahulay, adlaw alang kang Jehova nga imong Diyos.
og wala lang na, dili lang mauna, kundi gisulti pod sa Isaiah 58:13 igsuon. Kung doon na mo'y mga Biblia karon nga kapot-kapot, basahan daw ninyo ang Isaiah 58:13. Nagsulti manggod ang Biblia, maukini. Kung ilikay mo ang imong tiil, gikan sa adlaw nga igpapahulay, gikan sa pagbuhat sa imong kalipayan sa akong adlaw nga balaan. Akong adlaw nga balaan. Nagsulti ang Ginoo niya na, dili na kay Sunday, akong adlaw nga balaan. Adlaw nga igpapahulay na. Ingon din he. Og sa pagtawag sa adlaw nga igpapahulay nga usa ka kahimutan og sa balaan ni Jehova nga halang dun. Og mo pasidungog kani ini nga walay pagbuhat sa imong kaugalingon nga mga paagi, ni mangita sa imong kaugalingon nga kalipayan, ni magasulti sa imong kaugalingon nga mga pulong. Nakita ni mo na ang Dios na mismo nagsulti. Kalipayan sa akong adlaw nga balaan. Busa ang Lord's Day igsuon adlaw gyud na nga Sabado. Kay ang adlaw Sabado mao ang adlaw nga balaan alang kang Jehova nga imong Dios. Og dili lang na sa New Testament igsuon kini gikumpirma sa Marcos 2:28. Unsa may atong mabasa sa Marcos 2:28 igsuon. Nagsulti ang Biblia. Busa ang anak sa tao mao kini si Jesus. Ang anak sa tao agalon kang kinsa na ilalom bisan pang adlaw nga igpapahulay. Agalon, he is the master of the Sabbath, he is the Lord of the Sabbath. Jesus Christ is the Lord of the Sabbath, meaning kining Revelation 1:10 igsuon wala ni magsulti, wala ni kalabutan, walay impression dini ang Sunday bilang Lord's Day. Usa kini kaadlaw nga maong adlaw nga igpapahulay ang ikapito nga adlaw sa usa ka semana nga gitawag igsuon sa Biblia nga mao ang Lord's Day igsuon, kay siya na gani mao ang Lord of the Sabbath. Na intindihan ninyo igsuon karon igsuon ko, kung si Kristo mao ang Lord of the Sabbath, nganong nga mutuis mang gyud mo sa inyo pod nga gituohan nga Ginoo og agalo natong tanan, ingon nga mga Kristohanon, nganong tuison manggod ninyo ang kining gi-establish sa Lord of the Sabbath? Nganong tuison manggid ninyo nga si Kristo mao ang nag-establish niini? Siya ang unang naghatag example din eh. Bisan pa gani sa Book of Genesis, gihatagan ta niya ang example. Hangtod gani sa New Testament sa iyang pagkahimong tao, gihatagan ta niya ang example. Pagkamatay niya, pagkabanhaw, mikayab siya sa langit ang mga apostol, ugali o batasan gihapon nila. So nga naman yun nga tuison man yun ninyo ang gusto sa Lord of the Sabbath. Ang ako lang pangutana sa akong mga kaisunan na kanunay magsulti na Domingo yun ang pagsimba, kinsa mang karon mga igsuon ang Lord of the Sabbath? Kamo nga buot musukwahi sa gusto sa Dios nga maong tinuod nga Lord of the Sabbath, o si Kristo nga maoy gisulti sa Marcos 2:28 nga Lord of the Sabbath? Kinsa man karon ang dapat matuman, kamo o si Kristo? Kinsa man karon ang nagpaka-Dios, kamo o si Kristo? Igsuon ko kung ikaw nakabati niini, imo ning gipanuod, hinatunta kining gamay kaayo nga video clip sa imong pagpanuod, imong masabtan na ang Sabado ang adlaw nga igpapahulay alang kini sa tanang katawhan, dili lang sa mga Israelita. Salamat kayo sa inyong pagpanood. God bless sa inyo. Kung doon na gani mo'y pangutana, mag-follow na lang mo sa Ang Aral ng Biblia Facebook page, o kaya pangitaan na lang ninyo ang Kamatuuran channel sa YouTube. Mag-comment na lang mo, pangutana na lang mo dito kay ako ng ato ng tubagon pinaagi sa pulong gikan sa Biblia. O kaya palihog na lang mong text sa 0928-569-0288 sa Smart Ixoon. Text na lang ko ninyo din na, mutubag dayong ko kung doon na may pangutana. Salamat kaayo
paki-like na lang ang atong ang Aral ng Biblia Facebook page sa Facebook o paki-subscribe na lang ang atong Kamatuuran channel sa YouTube. Dalay gon ang Diyos.